Guys, gabi na gini niabot diri sa mga camping area kung mga pare na fix na mig tent kay ugma. Oy, yupax Mga pasig na yan. manabot sikit sa morning overview diri sa country. Yes. Karon sa Tintin Falls. Tropa. Sa may sapa pagkabot na mo sa sapa karon start na ang river creek. Sabi ni si BG hapon balik na kami. Great, mate. Shout out tagasa mo. Hello, good morning. We came from Digos. Wow, Shout out na ko kung grupo, no. Daghan sila. Mga juniors group. Okay, good morning and happy day today. Wala ka lang ito. Shut up.
tawagin mi sa Tintin Falls. Siyang Tintin na mayroon tayo. Fish pero habog. O gani. Dili, zoom. Gasa ka nimo? Davao, Davao City. Magalian. Kaon. Ang lunch. Nirito na atay.